Yes, hello mga katambukikoy. Welcome back to my channel. Karon on the way ta sa vaccination site ato sa Quezon City Hall. So kani siya guys, alas 4:30 ni siya sa hapon ning gikan mi. So nagstay day ko sa Cavite nya ang akong vaccination site sa Quezon City Hall. So nag-via Cavitex mi maong agi mi sa toll gate. Unya after sa Cavitex ning agi mi sa expressway kay traffic kayo sa EDSA labi na karon nga rush hour. So mag alas 5 na siyang time. So sa akong nadawat nga schedule guys, ang priority A4 mo'y bakunahan karon sa Quezon City. Mo nang naadto mi. Muna po'y chance nila nga makapabakuna sa katong A4 nga nasa mall ng trabaho. So, muna ni siya vaccination site. Sus, grabe kadaghan kayo staw guys. Grabe gyud. Daghan kay nga ganyan nga nagkuha ko sa ilang form. Muna siyang form sa Quezon City. Nya naglinya ko para ma-interview. Unya mahakot na tagan sa vaccination card. So far, nindot kay ilang process guys. Pas-pas kayo. Believe kay ko sa Quezon City. So mao na ni ang linya guys padung sa bakunahan. Unya kanang naay naguna sa kuha mga security kay mo man puy time nila nga walay trabaho, mga A4 priority A4 ba. So pagtanaw sus grabe, murag kwan sila. Walo ka buok mga nagbakuna, mga nurses. So paspas jud kayo ilahang kanang process diri sa Quezon City. So mauna ni guys, hapit na jud taon ko bakunahan. Unya gi-inform ko sa nurse sa mga side effects ug unsa nga klase nga bakuna ang iturok sa kuha. Po. So ako lang i-share sa inyo ha guys no, after pagturok sa bakuna sa akong left nga arm, bugat jud ang akong abaga. Lahi ra gyud iyang feeling kaysa sa yellow fever nga vaccine o flu vaccine kay nakasuway na mong kuha ng duha. Pero after 15 minutes guys, nawala ra pud siya. So nahuman mi og kanang process sa bakuna mga alas 10:30 na sa gabi. Nya plus 30 minutes nga observation. So alas 11 na gyud mi nahuman ani. So thank you day kayo sa local government sa Quezon City ug salamat sa inyo ha mga katambukikoy sa pagtanaw sa kuang video. So atangin na po akong mga ubang video. Please click subscribe, like and share ug ang notification bell. Daghang salamat.